Asa ka mo right ka? Sutan, right. Diretso ta. Wapo, muli pa ba challenge. Bubo, puti ang ginang yan. Bubo nyo. Grabe, muli ko. Ay, mura magkanang. Yan, what's up mga mare, mga pare. Kumusta ka ron? Kumusta man mo? Kuyog mi karon sa akong amigo nga si Raymond Pugoy. Padulong mi ron sa Agdao Public Market kay mamainit mi kay panggutom lang ito. Kay mangitag makaon-kaon ng good. Ning lugar Agdao Public Market diri mi normally nagapamainit bisan ang adlaw nga trabaho diri mi mainit usahay. Domingo karon ha. Nya ipanggutoman mi sa namo matanaw dito karon kung open ba sila or nabay pagkaon. Woo! Okay, finally. Nata diri. Right. Boss! Ngawad rin. Na ba karon? Dami diri. Dita. Tapa diri ha. Okay lang mi diri te. Si mo goy. Mami, luglog, arroz caldo. Caldo na ako. Abi na ko. Di ba mo ang ila mo taga-order gani kuha. Kasi mga parang bestseller. Tada! Tiring! Oh. Isa na yung Arroz Caldo is PT. Student permit ito eh. Na Arroz Caldo professional. Tayo, na Arroz Caldo nga special student permit. Arroz caldo SP ha. Te ako mami chicken lang ako Mami chicken o chocolate with milk. Uy, na akong order. Kaya may guha na kabuka. Oh, looks yummy. Ano na paminta uy mo kag Peppermint. Ini siya luya. Ini siya luya. Muna itawag legit na manok at meron ding itlog legit. Ano sir? Bilang photo tayo. wow, salamat. Video. Gatas yan. Ay. Oh. Ngauta. Init. Lawan to bi? Sila isay ko na ni. Naman. Yummy. Shout out sa ko ang tuyab ka nga nasuko ka wala ka kuyog. Kaya lang ang kuyogon ko lang ko siya. Ha? Ting inita, masunog yung skin. Sayang ang lotion, sayang ang glutathione. Gusto ko ang Watson. May diri wala man po ko na binuang nangaon naman diri. May mga butan man ning Dongan. lalo mata nag-chicks sa may kasuko ninyo dapat din mo suko. Saling ko sa amo puti. Gapo na pero tarong. Nga ba ka sunod nga ako makakuyog ka. Ha? Kapag tumaya. O palabok special isa. Gusto kami nakunod. Kami ba? Kami no? Terus barato lang ba? Mami special 28 pesos. Tara. Tapos Arroz caldo special 20 pesos. Lahat nila 20 pesos. Sulit. Magausan juga, magausan kasingar. Diwa sa buwang. Try natin tsokolate. Nahi ulan tsokolate dito no? Try. Yummy. Bisay ka timpla nito. Ay, namit no? Dili ikaw ka timpla. Ikaw ka timpla ni. Dili ikaw. Okay. Salamat. Wa na TV nga. TV ka niya. JCB. Salida ka sa kwan. JCB pero sa laon. Nya okay na ka? Okay na kayo. Bayad na ta. Pasi na ta. Bayad me. Dua ka tsokolate, isa ka mami special, ug isa ka Arroz caldo special. Pila full with milk ma. Pila daw? Full with milk pila. Salamat ya. Salamat. Ya, salamat ya. Salamat. Sugay. Off to the second location. Matumi karon dito, matumi musudtag hubo-hubo.
Padung mi karon sa kulan kay manood mi kanang hubo-hubo. Pwede ka mga naghubo ron dito koy sa hubo-hubo nga ato-atuan. Daghan. Kani mo ni exciting ka na magsutag hubo-hubo pa. Exciting ka na magsutag hubo-hubo. Day, musutag. Hubo-hubo. Ay ko ko nga matuig hubo pa nagsarap may manulog hubo bitaw di bitaw may kanang permanente. Ang hubo na sa ikulan ko ino di ba? Ganahan kay ko dara ba kay mga lami oh mga hubo dira sa ikulan ganahan kay ko. Excited na gani ko layo pa kay ba pero na-excite ako. Ngano day ko nga maka-excite ng mga hubo ko ino kanang murag murag tag iro. Oh no! Murag mataas ang atuang kuan ba tuwang dugo ba. High blood. Boss. Bye. Goy, pagkita itag tricks daw gabi kay laya ni tong biyahe mo may tricks. Ah. Ha? Uyab na ko. Asa ito. Uyab mo na. Yung ka na labay mo uyab. Wala uyab. Iya ko. Dol na nanami diri sa ubo-ubo. Pasensya na kay ka nga kaya nagsumi hubo-hubo. Kita yun mo ang pinaka the best nga kuan gyud. Di bitaw ni permanente dito pag panagsarap ito ning inani so pasensya lang sabot. Lang suko-suko di ako. Sabay bitaw ka sunod, ha? Namo ba dili sarado ang kuan ba ang Pin lang no. pinang lagi na ba no? Ta. Open man dili na mato diri. Di ang gukod no. Gukod. Ang gukod bay? Ay na pagawal ya. Isang inakaito. Mga rati na ya. Okay, say matutag mo tina gagira kay nakoy manok itari. Nakoy manok itari. Alright, tawag manok ba? Yawa ni mga ors. Kasi pa na? Ostrich? Ostrich na may ginatari na sa Australia. Diliwi. Fighting. Ginatari na sa Australia ng mga ostrich fighting eh. Siya to nigduuling isa ka ostrich dribi. Ostrich. So pagtawag ni ano ko para maduol sa imo ha. Na magtawag ng ostrich oh. Tay yawa ni. Tay. Mali man tong tinawagan nimo dapat ubot ka study. Study wala mo na research Wala na. man ta ka research sa iyang saon pagtawag mo to wala na lang duol tuway noon Wala yawa. akong na-research kung saan magtawag pero sa mga ancient African mo ito yung natawag ang Bilang masal sa likod. So gipang kapoy naman mi mapamasas na pud mi sa mong likod kay gani haram takwa sa lakwat sa. Ako man din bububo tayo no kay literal nga buhubo. literal mga bububo. Bagay. Chop. Mga ko ano, nung mga tuba-tuba liniment oil na mapalit sa laak. Sa Digo City, Kalinan! Huwag din nakabadlang anong David ya bay. Paduhot na nawa. Panuhot na bay ba? Okay na ka daw eh. Okay na kaliso ya. Okay na kayo, ihikap niya ang totoy. Yang hikap niya ang totoy na horny o gamay ba? Grabe pugi kaya kung ko no, tigmasadyo kayo kayo. Urag mga winter yun yung mga Star Circle quest ba? Urag, kuha yun sa The Boys, stay the noise day. Kit gina kung kuan bay, walay kuan bay oh. Kanang murag kang gi. Lain laos sa lain no. Lain wing naong. Ano kita din mo eh. Tapos nga yung kahawad mo hilot si Kangkang. Hindi na akong pahilot sa gawas eh. Painsituhan ka na ko tulong hilot. Alam, sige na ka magpainsito ka ng massage lang. Dito na lang, para di lang tapo massage sa gawas. With extra service, yun na, syempre. James Reed rin. Isa magnaw mo. Bida mga. Si Kuan ko, si Jericho. Jadi ko, yaura gamay. Sampol ka nang ni tira si Jid sa lain. Okay, ready?
That's it. Action! Ano ba, Jade? Ang kapal ng mukha mo. Nagtatrabaho ako sa malayo. Nagpapatira ka lang, papasarap ka lang sa iba. Ha? Ano ka ba? Gago ka ba? Ikaw si James Street mong kano? Kutay. Itiran ako sa din sa may ingon nimo si. Camera, action. Najin. Najin, sin. Islang to si Islang. Najin. Islang to si James Reid. Najin. And you know, I don't deserve it. I don't deserve it. I need an explanation. A valid reason. Wala ka sa acting ni Jericho bay. Pang Oscar. Oscar sa isda, Oscar. Pang Oscar bay. Pang Oscars day. Alive, alive, alive. Muna tawag nga, kuhaan mo tawag ang chicken dance. Saan ka to? Asa yung bayad sa katong bayad? After mga siguro mga pila to ka minutes yung minay mo. 30 minutes o 30 minutes? After mga 30 minutes siguro okay na kayo. Namin kaya mong kahilot bag. Paano ang likod ba? Energize bro na chinse oil, ang mga oil. Nabinat ang mga beans, mga tendons gani. Tara bayad ta bayad. Damat. Damat ya? Bye, damat. Damat. Ayos ba to ang trada ko eh? Okay kayo wait. Ha? Kami is feeling. Enjoy ko. Ang first time na ako nakakita go stretch. Tapos naka-massage food ta no? Okay. Na medyo na-reflex Ayos ang ba? atong lawas. Saan naman ta? May plano. Pasi uli ata. So manguli na may kay hapon na. Ngita na mong mga mama ni ron. Sana mong iro. Ang iro na ko. Nanawag Ngita na na mong akong iro. iro, among mga manok, among mga pangita ay manguli ata. O hantod diri na lang. Salamat sa pagkuban ka namo karong adlaw. Goy, okay na goy. Bye bye. Salamat kayo. Amping mo tanan, kita kimpon o amping mo tanan. Salamat.